Mag-ampo ta. Amahan na mga Dios, salamat kayo sa imong kaayo nga kanamo. Ginoong Hesukristo, ikaw karon nagalingkod sa trono sa tuo sa Dios. Salamat kayo sa imong magtataba nga imong gipadala nga kanamo. Mao imong balang espiritu. God the Holy Spirit, salamat kaayo nga ikaw magatabang sa matag usa, ilabi na karon sa imong mapulong ugad. God the Holy Spirit, God the Holy Spirit, gi-invite ko ikaw nakas akong taliwala karon. Kini dili mahimong sayang, dili mahimong kawang lamang. Mabalik ka kawang lamang ang tanan. Gi-acknowledge ko ikaw magatudlo ka nako. Ma-open yun ang spiritual eyes sa matag usa nga makadungog sa mga pulong. Kini tanang gitugyan na kani maginapasalamatan. Sa pangalan sa Amahan sa Anak ko sa Espiritu Santo. Ikaw ang Diyos na mong abuhi mao si Hesukristo, milagroso. Matugan Nazaret, in Jesus' mighty name, Amen. Arita sa Daniel mga igsoon. Nag-ingon diri sa Daniel chapter 4 verse 19. Nag-ingon siya dinhi, gihubad ni Daniel ang kahulugan sa damgo. Nag-ingon siya, pagkadungog ni Daniel nga gitawag usab ang nga Belteshazzar, niini nahilom siya sa makadiyot kay nalisang siya og nabalaka sa gisulti sa hari bahin sa iyang damgo. Busa miingon ang hari kaniya, Belteshazzar, ayaw kalisang sa akong damgo ug sa kahulugan niini. Mitubag si Belteshazzar, mahal nga hari, mayong unta kun ang imong damgo ug ang kahulugan niini mahitabo ngadto sa imong mga kaaway ug dili kanimo. 20. Ang kahoy nga imong nakita nga mitaas ug lig-on hangtod nga misangko sa langit ug makita sa tanang bahin sa kalibutan nga may katahom nga mga dahon ug daghag mga bunga nga igo makapakaon sa tanan ug diin mipasilong ang mga mananap ug sa nga niini nagsalag ang mga langgam. Mao ikaw, mahal nga hari, kay nahimo kang gamhanan hangtod nga ang imong pagkagamhanan misangko sa langit ug nasakop sa imong paghari ang tanang bahin sa kalibutan. 23. Nakita mo usab, mahal nga hari, ang usa ka anghel nga nanaog gikan sa langit ug miingon, putlan ninyo ang kahoy apan pasagdi lang ninyo ang tuod ug gamot nga hiniktan ug puthaw ug bronse taliwala sa mga sagbot diha sa yuta. Pasagdan siya nga mabasa sa yamog ug mukaon uban sa ihalas nga mga mananap sulod sa 7 ka tuig. Mahal nga hari, mao kini ang buot ipasabot ni adto nga damgo ug pagbuot sa labing halangdong Dios nga mahitabo kini kanimo. 25. Abugon ka gikan sa katilingban sa mga katawhan ug magpuyo ka uban sa ihalas nga mga mananap. Pasabsabon ka og sagbot sa masabaka ug mabasa ka sa yamog. Mulabay ang 7 ka tuig ayha ka moila nga ang labing halangdong Dios ang nagagahom sa mga gingharian sa mga tawo ug iya kining ihatag sa gusto niyang hatagan. 26. Mahitungod usab ni adtong giingon sa anghel nga pasagdan lang ang tuod. Ang but ipasabot ni adto mao nga mahabalik kanimo ang imong gingharian. Sa higayon nga muila ka nga ang Dios mao gayod ang naghari sa tanan. 27. Busa, mahal nga hari, hinaot nga imong dawaton ang akong tambag kanimo. Undangi ang imong pagpakasala. Buhata ang matarong ug kaloy ang mga dinaog-daog. Kung imo kanang himuon, basin pa kun magpadayon ang imong pagkamauswagon.
Kining tanan nahitabo gayud sa kinabuhi ni Haring Nebukadnesar. Kay paglabay sa usa ka tuig gikan sa pagsaysay ni Daniel sa kahulugan sa damgo, mao kini ang nahitabo. Samtang naglakaw-lakaw si Haring Nebukadnesar sa atop sa iyang palasyo sa Babylonia, miingon siya, labihan kagamhanan sa Babylonia nga akong gihimong harianong Pinoy-anan. Pinaagi sa akong kaugalingon, kusog ug alang sa akong kadungganan. 31. Wala pa gani siya makahuman niini og sulti, may tingog gikan sa langit nga miingon, Haring Nebukadnesar, pamatiak kini karon. Gikuha na gikan kanimo ang katungod ingon nga hari. Abugon ka gikan sa katilingban sa mga katawhan ug magpuyo ka uban sa ihalas nga mga mananap. Pasabsabon ka og sagbot sama sa baka. Mulabay ang 7 ka tuig ayha ka muila nga ang labing halangdong Dios ang nagagahom sa mga gingharian sa mga tao ug ihatag niya kini sa iyang gustong hatagan. Diha-diha na hitabo kini kang Nebukadnesar. Giabog siya gikan sa katilingban sa mga tao ug misabsab og sagbot sama sa baka. Nabasa ang iyang lawas sa yamog ug mitaas ang iyang mga balhibo sama sa balhibo sa agila ug ang iyang mga kuko sama sa kuko sa langgam. Human sa 7 katuig, ako si Nebukadnesar bidangop sa Dios ug mibalik ang akong maayong panghuna-huna. Busa gidaig ko ang og gipasidunggan ang labing halangdong Dios nga buhi sa walay katapusan. Miingon ako, ang iyang hari walay katapusan. Ang iyang gingharian mulungtad sa tanang kaliwatan. So anay ta mga igsoon magkuha nga si Nebukadnesar sa iyang kinabuhi nga tungod siyang kadato nagbuhat siyang estatua ug tanan nga mga kabos iyang gidaog-daog. Tungod siyang pagkahalangdon, walay lain niyang gitan-aw mga igsoon ang iyahang kaugalingon. Sa iyang kinabuhi, walay katagbawan. Gusto siyang maangkon ang tanan. So niabot sa punto, no? Nga siya, usa, kaharianon, usa, kadakong dato sa tibuok kalibutan. Kay kini si Nebukadnesar, dito hari ni siya sa Babylonia. Ug ato ma-imagine mga igsoon, mga higala. Once ang tawo nga gibutang dinha, unsay ranggo niya ning kalibutana, pagbuot na sa Ginoo, kay gisulayan lang siya sa Dios kun siya kasaligan ba. No? Siya ba kasaligan? Kung ibutang siya diha nga pwesto. Pero kung dili ka kasaligan, mga higala, kuhaon gyud na sa Dios kanimo. Nag-ingon siya dinhi. Si Daniel sa pag-ingon ni Nebukadnesar mo na yang damgo, nakuyawan siya no. Nga mayon tag-adto lang siyang mga kaaway ang nahitabuan, pero sa iya pagid mismo siya ang nagdamgo, siya pagid mismo ang nahitabuan. No? Unsa gani? Niingon siya. Busa miingon ang hari kanya, Belteshazzar, ayaw kalisang sa akong damgo og sa kahulugan niini. Mitubag si Belteshazzar, mahal nga hari, mayo unta kon ang imong damgo ug ang kahulugan niini mahitabo ngadto sa imong mga kaaway ug dili kanimo. Klaro. Kay si Daniel usa ka prophet, usa ka propeta. Ang kahoy nga imong nakita nga mitaas ug milig-on hangtod nga misangko sa langit ug makita sa tanang bahin sa kalibutan nga may katahom nga mga dahon ug daghag mga bunga nga igo makakaon sa tanan ug diin mipasilong ang mga mananap ug sa mga sanga niini nagsalag ang mga langgam. Mao ikaw, 22 niingon. Mao ikaw, mahal nga hari. Kay nahimo kang gamhanan
hangtod nga ang imong pagkagamhanan misangko sa langit og nasakop sa imong paghari ang tanang bahin sa kalibutan. Tanang bahin. Unsa siya kagamhanan, no? Karon kisa ang gamhanan sa tibuok kalibutan di ani. Sa mga katawhan nga gidato. No? Di pa gani igo. Di pa sila kulangan pa gani, mangilog pa og laing lugar. No, wala sila kay balo ni ana. Masuko ang Ginoo ni ana, mga higala. So unsay giingon din no? Niingon si Daniel nga hinaot nga imong dawaton ang akong tambag kanimo, no? Undangi ang imong pagpakasala. Unsa man pagkapakasala ang mga higala? Buhata ang matarong ug kaloy ang mga dinaog-daog. Kung imo kanang himuon, basin pa kon magpadayon ng imong pagkamauswagon. Ani day mga higala. Kung moabot gani day sa punto, mamapatas una. Bawion gina sa Ginoo kanimo. Take note. Warning. Og sa naabot na sa tuig, usa ka tuig mga igsoon, mga higala, nahitabo gyud ang iyang damgo. Sa 28, kining tanan nahitabo gayud sa kinabuhi ni Haring Nebukadnezar. Kay paglabay sa usa ka tuig gikan sa pagsaysay ni Daniel sa kahulugan sa damgo, mao kini ang nahitabo samtang naglakaw-lakaw si Haring Nebukadnezar sa atop sa iyang palasyo sa Babylonia. Miingon siya, labihan kagamhanan sa Babylonia nga akong gihimong harianong Pinoy-anan, pinaagi sa akong kaugalingong kusog og alang sa akong kadungganan. Sayop day ni mga igsuon, mga higala. Kung moabot sa punto sa imong kinabuhi nga ikaw naana sa kadagaya, naana sa tanan, anytime makagamit na ka unsa ang naa kanimo, gusto nimo buhaton naa kanimo. Ayaw gyud kalimti ang Ginoo nga mao ang labing halandong Dios. Ayaw gyud kalimti ang Ginoo igsuon, mga higala. Unsay giingon? No? Dili kita moingon nga tungod sa akong kusog, tungod sa akong kugihan, no? Naingani ko, dili daay higala. No? Dili daay ta makaingon. Ngano, naay sample. Akong basahon. Nag-ingon sa dere. Balik ko na ko pagbasa. Unsay giingon? Sa 30, maingon siya, labihan kagamhanan sa Babylonia nga akong gihimong harianong Pinoy-anan. Pinagi sa akong kaugalingong kusog. Og alang sa akong kadungganan. No? 31, unsay giingon? Wala pa gani siya makahuman niini og sulti. May tingog gikan sa langit nga miingon, Haring Nebukadnezar, pamatia kini karon. Gikuha na gikan kanimo ang katungod, ingon nga hari. Abogon ka gikan sa katilingban sa mga tao, katawhan, og magpuyo ka uban sa halas nga mga mananap. Pasabsabon ka og sagbot sama sa baka. Mulabay ang 7 ka tuig ay kamo ila nga ang labing halandong Dios ang nagagahom sa mga gingharian sa mga tao og ihatag niya kini sa iyang gustong hatagan. No? Mo na nga mubak to zero ka. Ngano man kay wala nimo ilaha ang Ginoo nga imong Dios. No? Gitagaan man ka sa Ginoo karon. Tagiya kag mga mall, tagiya kag mga building. No? Ikaw usa ka Kristohanon. Ayaw gid pagka mapahitason. Ay mubak to zero gid ka. Mubak to zero gid ka. Ato i-acknowledge ang Ginoo unsa may naa sa ato karon. Lord, salamat niini. No? Dili na sa atong kaugalingong kusog. Unsay nabagsakan ni Nebukadnezar, mahigala? Tungod kay unsay gingon niya? Tungod sa iyang kakugi, sa iyang kusog. Dili na imuha higala. Ang kusog nga gikan sa Dios mauna siya. Ang kusog ni akanato gikan na sa Dios.
ato siya i-acknowledge, dili na to ikalimtan ang Ginoo. Wala kita arang mahimo kung wala ang Ginoo, mga higala. No? Wala pa gani siya kahuman sulti, gipakgang na siya sa anghel. Hallelujah. No? Kanunay ginato i-acknowledge. Muabot man sa ato ang kinabuhi, mga kalisdanan, mga kapitos. Gipakaton lang kita sa Ginoo, mga higala. Nganuman, humble down. Humble. Always repent. Humble. Always repent. Pag hinulsol. No? Mora ginito yung sa Ginoo. Kay, dool kayo ang Ginoo sa tao, sa kasing-kasing, sa taong may nulsolon. Dool kay ang Ginoo anak, mga igsoon, mga higala. Ningon sa no? Og kadugay. Sa paghuman niya sultig, hinginla na siya, gikuan na siya, gihubuan siya sa tanan. Og nahisama siya sa baka. Ngo, nanibsib na lang siya, nitaas iyang balhibo. Sama sa balhibo sa langgam. Iyang kuko, ang iyang balhibo sama sa agila. Sorry. Iyang balhibo sama sa agila, og ang kuko niya sama sa kuko sa langgam. Nang tagas. No? Og sama siya sa baka, nanibsib. So sa to pa, ano bang, nitururing siya ba? Nituriring. No? Nawadaan siya pamuot, nawadaan siya og insaktong pangisip. 7 ka tuig. Ningon ang anghel, 7 ka tuig. Gid na deklarahan na, 7 ka tuig, usa pa ka mahibalag si imong kaugalingong pamuot. Pagkahibalik na mga higala, katugay no, kadugay sa panahon. No? Sama sa nahitabo sa iliba. Pagka ilado na lang gid nila. Oh, gitawag siya gingon nga naagi na sila nagkuan sa gitawag siya gingon nga mga big timer na sila. Pero gipaila si Ginoo, wa gyud kay madala. Ano man, ate po na, mura nag-squatter. Wa na manghigdaanan. Wala na, hunlos tanan. Wala na. Muna duol gid sila si Ginoo. Gituyo na mga igsoon, mga higala. Ngano man gipaila sa Dios. Wala laing gamhanan ang Ginoo lang. No? Dili ginato katiaw-tiawan mga higala ang Ginoo. No? Padayon gid tayo sa atong pag-alagad sa Dios. Kanunay nato siyang i-acknowledge, kanunay nato siyang daygon, kanunay nato siyang unsay may naa kanato, unsay no Lord salamat, makontento. Makontento. Pagkahitabo na ni bukod din ni bukad ni Sar sa kinabuhi nga 7 ka tuig, nahibalik sa iyaha. Nag-ingon diri sa 34, human sa 7 ka tuig, ako nibukad ni Sar, may dangop sa Dios. Oh, di ba? Hallelujah, kaway-kaway naman diyan. Og mibalik ang akong maayong panghuna-huna. Di sa to pa naturiring lagi to. No? Na nawad-an siya og pangisip nga tarong ba. Busag gidayeg ko ang gipasidunggan ang labing halanglong Dios nga buhi sa walay katapusan. Miingon ako ang iyang hari, ang iyang paghari sa walay katapusan, ang iyang gingharian mulungtad sa tanang kaliwatan. No? Naana ganin na si muha tanan mga higala, ayaw jud kalimti ang Dios. Kay ang Dios tag-iya sa tanan ug tag-iya sa atong kinabuhi. Ilhon ginato ang Ginoo mga igsoon, mao si Kristo, ato siyang ipataas kanunay si Jesus Christ sa atong kinabuhi. Tanan natong pagabuhaton atong ipananghid sa Dios. Siya ang matuman. Dili atong kaugalingon, kabubuton may matuman kun dili ang Ginoo nga mao si Kristo. God bless.